May gabi na sab ka na itong tanan, mga kaigsunan. Welcome sa atong padayon o mapadayonon gayon ng Powerhouse Meeting. This is a series of equipping lessons aron kitang tanan ng mga naghandom nga gamiton sa Ginoo mahimo tang masangkapan o aron mahimo tang mapuslanon o produktibo, mabungahon sa atong pag-alagad sa Ginoo. May the Lord bless us all as we continue with our lesson tonight, and may the Lord, through the power of His Holy Spirit, minister to us, fill our hearts with wisdom and revelation, in order for us to stand strong, aron makaabanti kita sa atong pagpamuhat sa bulhaton sa Ginoo. So welcome, pastors. Welcome sa atong equipping, primary leaders. Welcome. Mga Simbalay leaders, welcome. And every PCCN family, welcome sa atong Powerhouse Meeting. Let us pray. Most gracious and loving Heavenly Father, thank you, dear God, for your grace and favor that you have poured out upon our lives. Even so tonight, Lord, as we do continue with our equipping, salamat Ginoo nga mamuhat ikaw sa pinasay nga paagi, pinagi sa gahom sa imong Espiritu Santo aron ang mga pulong sa pagpadayag musagyan gayod sa kinahilagman sa among kasing-kasing aron mahimo kining pundasyon sa among pag-abanti sa matag usa namo kinabuhi aron mahimo kaming magmabungahon samtang ania pa kami nini nga kalibutan. Salamat Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tanan ania karon sa among Powerhouse Meeting. Amo ito kanimo among kinabuhi. We ask your precious blood to cover us, the God, so that as we continue to listen to your word, we will enjoy your presence and your goodness. This we pray in Jesus' name. Amen and amen. May gabi sa tanan, we are still in the series of our lessons about the characteristics that makes a true leader. So, niya na ta sa ato ang part 4. Unya, kini atong part 4, doon ay duha ka points nga ito isgutan. Pero di lang ko makasaad kung mahurot na ito ni if ever alanganin ang atong oras tingali ang sunod nga sumpay ani sa sunod simana. So ang atong verse makita gihapon nato sa 1 Peter chapter 5 verse 3 mao ni ang atong foundational verse. Ingon din hi, don't lord it over the people assigned to your care, but lead them by your own good example. So ang challenge ni God sa to, nga atong dumalaon ang mga katawhan nga gipiyal sa Dios kanato pinaagi sa maayo nga ehemplo sa atong pagkinabuhi. Mao na nga karong gabi ang ato isgutan, as true leaders we should have persistence and passion. So duha ang isgutan, no? Persistence and passion. So una natong itakel kining word persistence. Okay? Ready na mo? Hallelujah. Excited kay ko ani nga lesson tungod kay akong gilantaw ni ba nga dako kay ni siya og ikatabang kanato, no? Nga naghandom gyud sa double acceleration nga buhaton si Ginoo sa atong kinabuhi, sa atong mga pamilya o sa atong mga ministry. So, unang punto nga itong isgutan din hi, that true leaders have persistence. So, when we talk about true leaders, they are people who are extremely persistent. Oh, pag mangingontag ka ng mga tinuod yun ng mga pangulo, dili na sila basta-basta nga musugot lang nga permanente ilang kinabuhi. Mu-insist yun na sila nga makabante pa. Mao na nga, ang tinuod nga pangulo, mga tao ni sila nga persistent yun. When we say persistent, it is the ability
to keep going even when you feel like quitting. Ah, ako gusto na para masulat ninyo pag-ayo. Persistence is the ability to keep going even when you feel like quitting. Kana bitong spirit nga nasa sulod sa usa ka tawo nga mo abante gyud, mo porsige gyud. Bisan usahay sa iyang sulod, murabag kaundangon na. Ano bitaw? Kabantay ba ka sa mga tawo nga bisan usa kanang pitos kayong mga sitwasyon, apiki kayong mga kahimtang, and yet tungod kay mga tao sila nga dunay persistence, dili sila mulunga. Oh? Tungod kay naa sila'y abilidad nga muabante gayod, bisan ang ilang sulod, murag gahuna-huna na nga muundang. So, muna ang persistence. Now, listen to this. This is very important. The difference between winners and loser is the level of their persistence. Ah. Ang kalahian sa mga mananaog nga mga tao kaysa ato mga pildido, ang level sa ilang persistence. Ah. Ang mga tao nga madaugon, malampuson, mabungahon, persistent sila. Gaabantigid sila bisan pag sa ilang sulod. Gaapiki na. Oh, while losers, mauni silang mga tao nga pag-apiki ang sitwasyon, quit na yun. Ana, mauna nga, ang level sa ilang persistence, mo'y kalahian. Nganong ang uban mananaog, ang uban pildido. Oh, ang pangutanan ako sa imo, unsay gusto nimo? Gusto ba kang mahimong mananaog? Mag-agad ang imong kadaugan sa level sa imong persistence. Ah, naba kay abilidad nga mo padayon bisan pag-apiki ang sitwasyon? Mauna siya ang susi sa leader nga malampuson. Hallelujah. That's why, if there is something that God wants us to consider tonight, seriously, is the fact that God calls every one of us to a life of persistence. Ah, mauna nga, kung dunay usa ka butang nga kinahanglan nato tutukan pag-ayo karong gabi, kini nga kamaturan nga ang Diyos nagtawag kanimo, ang Diyos nagtawag kanako sa kinabuhi nga malaho tayon. Ah, persistence. Ambot kong insakto ba lang ang paggabi ni saya? Persistence ka nang muabantigod ba? Bisan apiki ang higayon. Nga nung gitawag mata sa Ginoo in a life of persistence? Because life is a constant battle. Oh, naman na sa ato ang post-encounter lesson. Life is a battle. Oh. So atong gisumpayan, constant battle. Oh. Ang kinabuhi, dili na siya ingon nga hayahay, dili na siya dole out. Nga kung unsay atong ginahandom, mahitabo dayon. Kung unsay atong gipangandoy, mahitabo dayon. Dili na nang kinabuhi. Kung naaman tayong mga damgo, giraho na to na. Kung naaman tayong mga pangandoy, giraho na to na. Kung naaman tayong mga tinguha sa kinabuhi, giraho na to na. Because life is a constant battle. Sometimes, we struggle each and every day to advance in life. And throwing a towel immediately at any little disappointment in life will enable us to receive answers to our need. Tungod ba kay ang kinabuhi, giragid siya, no? Giragid siya para makabot na itong atong mga damgo. Kada adlaw, naagitay ginakumbati. Kada adlaw, naagitay ginaabanti. Oh, kada adlaw, naagitay ginapursigi. Unya, kung atong iitsaday ng atong towel, murabag, kung man gawin siya, kanang ekspresyon na siya ba sa boxing, nga pag ang player gani, di nakakaya sa kumo sa kontra, muitsa og towel ang ilahang coach o ang manager anang aboksidor. Ang timana na, surrender. Muna sa kinabuhi, ang kinabuhi tungkol kay constant battle siya para ta makaabante, mapursigig yun ta. Muna nga, kung dunay gamay nga mga pagsulay, kung dunay gamay nga disappointment, kung dunay gamay nga discouragement, unya, iitsa din atong towel, na wag itay madawat.
nga tubag sa atong panginahanglan. Mao na nga kun ang tao itsa tawil permanente sa kinabuhi, wala gyud na siya kaduan. Mao na nga gitawag ta sa Ginoo sa kinabuhi nga mapursige gayon. Kadiha sa pagpursige ang kadaugan. Amen. That's why we need this powerful attitude of persistence to keep us moving and advancing. Wala ko doon na may usang gikinanglan nimo o gikinanglan ako, kining persistence. Persistent nga spirit. So ang pangutana, are you persistent? Napaminaw pag-ayohan eh. The ability to persist has something to do with our faith and our trust in God. Ang hiyas ba sa pagpursige gyud nga makaabanti? Dunay kalabot na sa atong pagsalig o sa atong pagtuo sa Diyos. Pag ikaw ako na ipagsalig sa Ginoo, pag ikaw ako na ipagtuo sa Ginoo, muabanti gyud ta. Kay nagtuo ta sa Ginoo nga Diyos siya nga makahimo sa pagpaabanti sa atong kinabuhi. Hallelujah. That's why when we are persistent, we will end up a victor instead of a victim. Pag ikaw ako natay espiritu nga persistent nga mo-pursige gyud, mo-abante gyud, we will end up a victor, not a victim. Buti pa sabot nga kasagaran sa mga nahimong biktima sa sitwasyon sa kinabuhi, dili man gud sila persistent, dili sila gyud, dili sila mapursige ba sa pag-abante. While katong mga tao nga victorious, kana tungod kay gapursige sila bisag sa ilang sulod medyo bugat na. Hallelujah. Now please understand that God's time is different from our own. God does things at His own time. And He does not make mistakes. His timing is always right and accurate. Now, ingon ng Isaiah 55, ang plano sa Ginoo mas taas kaysa atong plano. Ang iyang panguna-una, mas taas kaysa atong panguna-una. Muna nga, kinalamasabta na ito nga, si God na sa iyang timing. Ang iyang timing, dili parehas sa atong timing. Tungod kay Diyos siya, ang iyang timing mo'y insakto. Ang iyang timing mo'y accurate. Muna nga, because God never disappoint any of His children, we need to trust Him and always keep on trusting Him persistently. Sa kinabuhi nato, kana bang ang persistency mang God, ang atong persistent spirit, mag-agad na sa atong pagsalig sa Ginoo. Kung kita nagsalig o nagtuo sa Diyos, masamtan nato nga ang timing sa Ginoo dili pareha sa atong timing. Ang iyang pamaagi di pareha sa atong pamaagi. Muning nagtudlo ni sa tuwa nga kung persistent lang ta sa atong pagsalig sa Ginoo, padayon gyud tang moabanti, padayon gyud tang mopursige sa kinabuhi. Ug magsalig sa iyaha, ug magsalig sa iyaha sa padayon. Tungod kay ang Dios kabalo siya unsay maayo para sa tua. Muna kung natin mga butang ginahandom nga lihukon sa Ginoo sa atong kinabuhi, kinahanglan persistent ta. Kinahanglan yun persistent ta. Kinahanglan yun mapursige ta. Kay si God na siya'y iyahang timing. Muna kung magpadayon ta, bisan mo pa na to makita nga okay ng sitwasyon, pero mo padayon yun ta, na magwagapon na to makita nga okay ng sitwasyon, pero mo padayon gihapon ta, one day, makita nato ang timing ni God ngayang ipahitabo sa matag-usa nato kay kinabuhi. Hallelujah. Dunay usa ka popular kay nga panultihon nga nag-ingon,
when the going gets tough, the tough gets going. Kadungog naman siguro tayo na, no? When the going gets tough, the tough gets going. So, whether we like it or not, all of us go through some tough times in life. And in our calling, we sometimes go through some tough times. And how we handle these seasons reveals the nature of our character and the nature of our faith. Are you following? Mao na nga, ang usa ka palultiyo nag-ingon, when the going gets tough, the tough gets going. Abuti pa sabot ba nga, musugot matag sa dili, ani mo nga kinabuhi, doon na tayo ginaasdang. Doon na tayo ginasagubang ba sa atong kinabuhi o sa atong calling, sa atong pagkatinawag. Unya, kung unsaon na to pag-atubang ang mga butang atong ginaasdang sa kinabuhi, mauna siya magpadayag kung unsa ang kinaiya sa atong mga batasan. No? It will reveal the nature of our character and the nature of our faith. So, if we can endure hardship, if we can persevere, if we can be persistent and refuse to give up on God, He will grant our requests one day. Amen. Muna nga ang susi lagi din hi, persistent. Aron ikaw ako makadawat sa giandam sa Ginoo para kanato, we need to have persistent. We need to be persistent. Amen. Amen. Hallelujah. Doon ang example din sa Bible, the story about the Canaanite woman na record ni sa Matthew chapter 15. Di na ako mabasa ang whole nga story, pero kining Canaanite woman, one day, miadto siya sa Ginoo. Miduol siya kang Jesus because she wanted the Lord Jesus to help her in healing her daughter who was possessed by evil spirit. So kining Samaritanhon nga babae, usa ka adlaw miduol siya sa Ginoo. Nagpakitabang siya, naghangyo yung Ginoo, tabangi akong anak nga gidemonyohan. Ana bitaw. But Jesus answered in verse 26. Tanawa ha? Matthew 15, verse 26. Sa diyang miduol ang babae kay nagpakitabang, ang tubag ni Jesus sa babae, yun siya, "It is not right to take the food from the children and throw it to the dogs." Ano ito pagkasulti? Iyon si Jesus, dili pwedeng ang pagkaon, He's talking about healing. Jesus is talking about healing. Isa di pwedeng ang healing nga pagkaon sa mga anak sa Dios ihatag sa mga iro. Pertig yung solid kaya nga pagkasulti. Oh. Ako nasabtan din nga ka na din kaayuhan sa balatian pagkauna sa mga anak sa Ginoo. Oh. So kung ikaw o ako anak sa Ginoo, ang kaayuhan sa atong balatian, atong mga pagkaon. Kung ginalaw ha, giingon din eh. Pero ang strike, ang kusog, bugat kayo nga pagka-strike bitaw sa pagkasulti ni Jesus, aning Canaanite woman na ini siya, dili na si Samaritan, Canaanite woman. Striking kay gisulti ni Jesus, it is not right to take the food from the children and throw it to the dogs. Kini nga statement, kini nga pagkasulti, nagpasabot kini that the woman does not deserve what she was asking for. Dili para sa iya ha, ang iyang gipangayo sa Ginoo para sa mga anak sa Ginoo na. Oh, kay Canaanite man siya, di man siya Israelite. Unya, kung kita ambot lang ka ba, kung ako pananglit o ikaw pananglit, nagduol sa Ginoo, "Lord, tabangi ko, Lord." Unya, mingon si Jesus ba nga, dili pwede ang mga pagkaon sa anak sa Dios ihatag sa mga iro.
Mura bag nag-ingon, mura natang mo ingon ba? Ngik! Maana ta ba kay bugat mani nga pagkasulti? Siguro, ubang mga tawa ni will give up immediately kung kini ang madungog nato sa Ginoo. Oh, kung kini ang tubag ang madungog nato sa Ginoo, siguro kung kita ani, mo give up din ta, mo surrender din ta, mo discourage din ta, mo dismayo din yun ta, or tingali, masuko pa kita sa Ginoo. So mga kaludoy, nangay kong tabang, o itabugon ko ni mo nga, di pwede ihatag ang pagkaon sa mga bata, nga to sa mga iro, nga prasnako. Oh, di ba? Murag, makasilo nga pagkasulti, no? Gikan sa Ginoo, pero, ang idea mo guna niya story, ang gi-point out pag-ayo din he, ang persistency, aning kananay tuwaman. Tanawang verse 27, ang tubag sa babae, ingon siya, that's true, Lord, that's true. Tama nang giingon nimo, ngang pagkaon sa mga anak sa Dios, di pwede yatag sa mga iro, tama nang gisulti nimo. But even the dogs, ingon niya deo, even the dogs are allowed to eat scraps that fall beneath their master's table. Oh, ah, unsay buti pasabot din eh. Unsay gipakita ani sa Ginoo sa atoa, nga gisulti aning babae. That this woman, bisan dili siya deserving sa iyong ipangayo sa Ginoo, because she is persistent. Hallelujah. Because she is persistent. She refused to surrender. She refused to give up in spite of the words that she heard from the Lord. She was not disappointed. She was not discouraged. But her persistence allowed her to achieve what she does not deserve. Kay, iyon man ang Bible nga, nihanga ang Ginoo pagsulti niya. Yes, Lord, tama ka. Ang pagkaon sa imong sa mga anak sa Ginoo dili ihatag sa mga iro. Pero ang mga iro, mukaon sa mga mumho nga matagak sa lamisa sa iyang amo. Ingon si Jesus, wow, kapower gud aning persistent aning bayana. Kapower gud aning persistency aning bayana. So at the end of the story, kung imo pa rin basa, gihatag ni Jesus ang gipangayo sa babae. Oh, kay gud ko ba, pag persistent day ang tao, o sa kaadlaw, madawatan na to ang mga butang nga itong gipangayo sa Ginoo, bisan dili ta deserving. Ah, hallelujah. That's why, if we are persistent before God, He is merciful to grant us the things we do not deserve. Hallelujah. That's why, don't forget this. Winners never quit, and quitter never wins. Oh, muna kung gusto ta mudaog, ayaw surrender. Kaya ang kasagarang ga-surrender, di gyud mudaog. Oh. Amen. That's why there is a great blessing in store for God's people who refuse to give up, who refuse to surrender. What I mean is that if you and I is persistent before God, one day we will receive the blessings that God has prepared for those who love Him. Amen. Now listen to this. The most common temptation today is to get you and me to give up on God. Oh, ang common na temptation karon dili tong worldliness, dili tong dili tong immorality. Ano bitaw? Dili to mo'y common kay nga tentasyon karon. Kabalo mo sa common nga tentasyon karon, kanang mo give up ta. Kanang mo surrender ta. Kanang di na ta mo padayon sa atong kainit sa pag-alagad sa Ginoo. Oh, mo na sa common nga tentasyon karon. Makita nimo daghang mga tao labi na pag-abot sa pandemic, daghang mga Kristiyano nagkauga, nagkahinay ang ilang relasyon sa Ginoo, nagkalanay ang ilang relasyon sa Ginoo. Oh,
Nya tungod kay nakita nila ang grabing battle kada adlaw, grabing nga pressure kada adlaw, na disappoint, na discouraged dayon siya. Muna nga natintal siya to give up. Kay mo ni ang common nga tentasyon karon sa atong panahon karon. Oh, daghang mga tawo nga mas palabihon niya ang pagpaningkamot nga mangitag sapi kaysa mangita sa Ginoo. Oh. Muna akong pangutana karong gabi para sa atong mga leaders. Are you in a situation today where you feel like giving up to God? Like giving up on God? Naba ka sa lugar karon, naba ka sa sitwasyon karon nga murag ibati nimo, murag kasurindero na ka? Are you giving in to the temptation to give up? Oh, misugot ba ka nga matintal nga musurinder na? Musurinder sa unsa? Sa imong kaugalingon, sa imong damgo? Isurinder ba nimo imong damgo? Isurinder ba nimo imong tinguha sa Ginoo? Isurinder na ba nimo imong pangandoy sa Ginoo? Ang imong commitment sa Ginoo? Ang imong pagkakristohanon? Isurinder ba nimo? Paminaw pagayo. Nothing great has ever been accomplished without persistence. Oh, timanigin ni siya. Walay dagkong butang atong mahimo uban sa grasya sa Ginoo kung wala tay pagkamalaw tayon. Oh, kung dili ta mapursigi, kung dili ta desidido mo abanti, wala gyud dagkong butang mahitabo sa atong kinabuhi. Mao na nga any person in the Bible who ever did anything great for the glory of God were persistent. Oh, bisan kinsang tao dinhi nga nasulat sa Biblia nga nakahimo og dagkong mga butang sa kahimayaan sa Ginoo, persistent sila tanan. Oh, persistent sila. Example si Noah. Noah worked on building the ark for 100 years. Oh, ang uban na iyon 120 years nga naghimo si Noah sa arka. Samtang gabuhat siya sa arka, gawali siya nga balik mo sa Ginoo kay muabot ang adlaw sa lunop. Oh. Iyon ang istorya, ang mituo kang Noah nga nagwali siya for 120 years. Balik sa Ginoo, ang naminaw ra ang iyang pamilya. And yet, Noah was persistent. Na-imagine na gun, kana mag-share ka sa imong silingan, mag-share ka sa ubang mga tao, pero merong share, okay pa, ikadawang pag-share ni mo, okay pa, ikatulong share niya, di gud mo tuo, di gud maminaw ni mo, usay mo talikod matadayon. But look, Noah was preaching repentance for more than 100 years. And yet, he remained faithful to that calling. Why? Because Noah was persistent. Niya na-record iyang pangalan sa Bible. Si Abraham. Abraham remained true to God and waited for God's promised son for 20 years o 20 katuig. Hulat ni Abraham. Wala gyud siya mo quit, wala gyud siya mulunga sa paghuwat sa saad sa Ginoo. Why? Because Abraham was persistent. Oh, kita, kung sa aran ta, uy, tagaan tagakuan. Unya, sunod adlaw, ato deng i-claim, uy, katong saad niyo ba? Ana, unya, wag gihapon, sunod semana, i-claim na po na to. Wala gihapon. Unya, sunod bulan, wala. Di na taganahan, mo quit na ta. Kay istorya ra man siya, oy gasaad ra magingon ani nya wa man gyapon nang tukaron o sa kabulan na nya matintal dayon tang mukwit. Si Abraham 20 ka tuig niyang hinulat sa saad sa Ginoo nga makabaton siya anak. Kaya sabi ng Bible in Galatians 6 verse 9, so let's not get tired of doing what is good. At just the right time, we will reap a harvest of blessing if we don't give up. So, nadi ni makita na to ang idea sa persistency. Oh, madawat na to ang panalangin pag di ta mo surrender. Oh,
Buti pasabot, kung ikaw ako persistent, porsigido, muabantig yun, di tamulunga sa pagbuhat unsay maayo o sa kaadlaw, madawat nato ang panalangin ng gisaad sa Ginoo. It may include a burning desire to accomplish something that is dear to our heart. Problems may somehow occur along our path, but these are usually conquered through persistence. Ayaw glunga. Apil na sa pagbuhat sa atong mga damgo, sa pagbuhat sa atong pangandoy, nga double acceleration. Apil na sa tingali. Unya, doon na may mo-cross na problema along the way. Dili tamulunga. Nga no? Kay porsigido ta. Natay persistency. We are persistent on God. Muna, o sa kaadlaw, madawatan nato ang panalangin sa Ginoo. Listen to this. Your hardest times in life usually lead us to the greatest moments of our lives when we keep going. Akong usbon pagkasulti, no? Your hardest times in life usually lead to the greatest moment of your life when you keep going. When you are persistent. Kining mga lisod na kahimtang sa itong kinabuhi, kasagaran, mahimo ni siyang mga bantog na kasinatian sa kinabuhi kung kita muabanti gayon, kung kita persistent gayon. Tough situations build strong and true leaders in the end. Kining mga hugot kayo, kining mga lisod nga mga sitwasyon sa kinabuhi, muna isa'y mo panday sa mga ligon kay ngang Pangulo inig-abot sa panahon. Muna nga, kung gusto ni mo hayahay lang, ay wala kay kaligon nga spiritual muscle diya. Kay kasagaran, ma-earn nato ang strong nga spirituality pag naay mga ipit o apiki nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Hallelujah! So, quickly, share na ko ni, what are the areas where we need to persist? Una, in our gathering together. On sa iyon sa Bible, Hebrews chapter 10 verse 25, iyon siya, and let us not neglect our meeting together. In other words, iyon siya, be persistent in your gathering together. Murag iyon niya na ba? As some people do. But encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near. No, labi na karon nga hapit na gyud mobalik ang Ginoo. Muna, atong pakusgan ang mga tigom nato sa atong tigumanan mientras luag-luag pa karon ang mga tigom nato sa atong mga balay-balay. Unsa man nga klaseng panagtigom atong builuhan, atong pakusgan, di tamulunga sa pag-apil sa panagtigom. Labi na karon nga ato nang masimutan nga hapit na gyud mobalik ang Ginoo. Sunsay gisulti aning atong gibasa nga bersikulo. This is telling us to keep on gathering together. Keep on worshiping together. Keep on encouraging one another. Keep on believing on God. Amen. Don't quit. Be persistent. When we meet together in His name, God promised to manifest Himself in a very special way. Muna sa atong mga tigom, di nato undangon. Pakusga na to. Una ni nga area nga dapat persistent ta. Ikaduha, persistent ta in growing our faith. Kinanglan prosigido ta nga mugrow gyud ang atong pagtuo. 2 Thessalonians chapter 1 verse 3. Tingon din ni, dear brothers and sisters, we cannot help but to thank God for you. Why? Because your faith is flourishing. Muna yung sa scripture. Ingon din ni, Paul was so happy thanking God because the faith of the Thessalonians were growing. So kung si Paul nga tao siya, nalipay gani nga nakita niya nga gatubo ang pagtuo sa mga Kristiyano sa Thessalonica, unsa pa ka si God? Amen. That's why
if there is one question we need to ask ourselves seriously, am I growing as a Christian? Ana, puta na to sarili, gatubo ba ko isip Kristiyano o gabanjing-banjing lang ko? Am I becoming more and more mature in my faith in God? Ana, puta na to itong sarili, because faith is like a muscle. The more you exercise your faith, the more it grows. Amen? Ang pagtuo mura siyang muscle. The more you exercise your faith, the more it grows. Amen? Number three, asa matanapit nga magpersistent ta in showing our love to others. Diha, kinalang persistent ta. Atong tiwasan, nagbasa ng 2 Thessalonians chapter 1 verse 3. Yung siya, dear brothers and sisters, we cannot help but to thank God for you because your faith is flourishing and your love for one another is growing. So, ang idea ba, God loves you and me unconditionally. And His love demands a response from us. How? By loving others. Do you hear that? Si God, wala gay condition ang pagigugman sa tuwa. Oh, bisan usahay, failure ta, bisan usahay, daghatag makakulangon, pero wala gyud mausab ang pagigugma sa tuwa. Padayon siyang, naigugma ka na tuwa tun karun. And the love of God that He has given to us, ask us to respond to Him. How? By loving others. By loving people around us. 1 John chapter 4 verse 20, inani pagkaingon. If someone says, I love God, but hates a fellow believer, that person is a liar. For if we don't love people we can see, how can we love God whom we cannot see? And He has given us this command, those who love God must also love their fellow believers. Mao na nga diri ta magpakusog. Amen. Kailan persistent ta sa pagpadayag sa gugma ngadto sa uban. Tungod kay una tang gigugma sa Ginoo, it requires us to love God and to love others. Ana duna istorya ko nabasahan may tuod kang Pastor Jim Simbala. Pastor ni siya sa Brooklyn Tabernacle Church. Oh, ingon niya sa iyang story, yang testimony, it was Easter Sunday. Kanya bitang sa ato pa dari sugat, ana, pagkabanhaw sa Ginoo. Na sila service, daghang tao nag Kristiyano nagtambong sa simbahan. Ana. Nya sa dayang nahuman ang serbisyo nila sa ilang panimbahon, ana, nigawas ang pastor sa building. Doon ay misugat kaniya nga tao nga lago kayo ba? Kalkag kayang buhok, walay ilis, hugaw kayo, nanimaho pag yung syuktong. Ganong syuktong pag yun, nanimahong tuba, baho yun kayo siya, wala na yun siya, ariglar siya, kagalingon kay lulong siya sa bino, lulong siya sa alak. Layo pa lang, masimutanin mo ang kamaot sa iyang baho. Mauto nga, ingon ang pastor, pag doola tong tao, sabi, gitagaan na niya, pila ka dollars, gitagaan niya, sige, para makalakaw na ka, giana niya. Unya, gitutukan siya atong tao nga lago kayo, hugaw kayo, nga baho pa dyan kayo. Gitutukan siya, diingon tong tao nga, di ko gusto anang dollar ni mo. Gusto ko atong Jesus nga giwali ni mo. Oh, kay iyon siya, kung muli ko sa akong tuluganan, sa kalye, unya, wala ko Jesus sa akong kinabuhi, matod pa ni mo, mamatay ko, makaluluoy ko sa tibok na akong kinabuhi. Unya dito, nahimasmasan ang pastor, nakurat siya sa gisulti atong tao nga lago kayo nga na siyang tubangan. Unya, God spoke to him in a very simple way. Iyon din ang Ginoo daw sa iya ha. Gibahuan ka anang tawhana. Ang iyang baho, humot kayo para sa ako ha. Niyana daw ang Ginoo sa iya ha. Perting tulo siyang luha, gigakos niya ang tao. Bisan po ting bahuwa, gigakos yun niya. Kay gignan sa Ginoo, gibahuan ka niya, nga ako gihumutan ko anang tawhana. Ana bitaw, gigakos sa pastor po ting hilak niya,
gigakos niya ang tao. Unya, iyang gingnan, sige, do, tabangin, ilisi siya, ilisi. Gihire niya ang tao nga mahimong caretaker sa ilang building, gihire niya, kaysa maglaro-laro lang. Gihire niya ang tao, gilid niya sa process. Pepsol, ana, gisulod niya sa process. So, for how many months, nausab ang panlantaw sa usa ka tawo until one day nagtestimony siya sa church how it happened nga nasugatan niya ang Ginoo siyang kinabuhi giun sa pagka-encuentro niya ang Ginoo siyang kinabuhi. Later on, make a long story short, nahimo siyang associate pastor sa maong simbahan. Hallelujah. Oh, so unsay lesson makita nato ani ideya? God somehow is going to send people into your life who need your love. Oh. Muna ako nasabtan ng leksyon din nga, dunay panahon nga dunay ipadala ang Ginoo nga mga tao sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, mga tao nga nagkinahanglan sa atong gugma. Amen. Oh. Muna nga kung persistent ta sa paagi nga magpadayag sa atong gugma sa ilaha, katong mga tao nga ipadala sa Ginoo, makasinati sa gugma sa Dios, pinaagi sa atong kinabuhi. Ang pangutana, will you demonstrate your love for them? Pananglit, may mga tao nga unsa ba? Can you demonstrate your love to them? Oh, kana mga tao nga usay mangayog limos, unya imong balibara, ayaw, balik-balik ra mo, si panglimos, maayo na lang kay kita'y gipangayuan kaysa kita'y mangayo. Amen? Yung usahay, himuuntang tulay sa Ginoo para ang gugma sa Dios mapaabot anak ng mga tao tungod kanang mga tao na they are helpless. Kaya ang unang rason, wala sila Ginoo sa ilang kinabuhi. Munang naa sila sa kapait o pag-antos. Unya kita nga gipanalanginan sa Ginoo, kita nga giluwas sa Ginoo, kita nga gigrasyahan sa Ginoo, mo'y gamitong tulay sa Ginoo para mapaabot ang paghigugma sa Dios sa ilang kinabuhi. That's why don't give up showing your love to others. Don't stop loving. Keep on persisting and growing in your love for others. Number 4. Asa padalpit magpakita sa atong persistency in enduring trials. Hallelujah. Kanang mulahutay ta ba sa panahon sa mga pagsulay? Paminaw pag-ayo. Perseverance is another word for persistence. Persistence is the ability to keep going even when you feel tired. Mao lang persistence, no? Gisgotan na ganiya. It is the ability to keep going even when you feel like quitting. No, mao na siyang idea sa persistent. In life, in our life, we are going to experience painful trials, whether we like it or not. Naagi mga usay bugat mga challenges gabot sa itong kinabuhi. We cannot avoid them. O, di ta makapalayo sila because we have no control over circumstances. So we cannot avoid problem. We cannot avoid circumstances. We cannot avoid painful situation that comes to us. Why? Because we are not in control of any situation or any circumstances. The only thing we can control is how we respond to the painful circumstances that God somehow allow. Oh, dili nato kontrolado ang atong sitwasyon. Unsa may makontrol lang nato ang atong respond sa mga sitwasyon. Mora na siya, when we are persistent, tubagon sa Ginoo ang atong kalisdanan. Tubagon sa Dios ang kapaitan sa atong kinabuhi. Kaya sabi ng Bible sa James chapter 1 verse 2, 3 and 4. Ako lang basahon. Ingon dinhi, "Dear brothers and sisters, when trouble of any kind comes your way, consider it an opportunity for great joy." Verse 3. "For you know that when your faith is tested, your endurance," another name, persistence, "has a chance to grow. So," verse 4, "let it grow. For when your endurance or persistence is fully developed, you will be perfect and complete,
needing nothing. Nadungog na to? So when some people face trial, it makes them bitter. Oh, naay mga tao nga pag naipagsulay, grabe ang ilang kapaitan nga moabot sa ilang kinabuhi. But the Bible says, we should rejoice when painful trials come, because our trials makes us better. Oh, ang ingon niya, oh. Oh, for you know that when your faith is tested, your persistence, your perseverance has a chance to grow. Mao din nga sa mga pagsulay, pag ato lang yung dutan bitaw, ato yung pursigihan, ato yung abantehan, makatabang dako din na siyang tabang sa ato. Kaya lang, kung ito ganahan og pagsulay, musurinder ta, mutalikod ta, munang diha ta pirmi, dili taga-grow. Ang promise sa verse 4, isya, so let it grow. Unsay gusto niya i-grow. Ang atong persistence. Let it grow. Because when your persistence is fully developed, you will be perfect, complete, needing nothing. Amen. Muna nga, pag naipagsulay, we should rejoice. Why? Because our trials makes us a better person. There is a great value in enduring trials with a smile. Dako kayo ang bili. No? Pag naipagsulay, maabot sa itong kinabuhi niya, pahiyuman lang na to. Sa akong pamilya, kanang naman sa may pagsulay ba, lahi po na ka mo pagsulay. Gagabot sa akong pamilya. Pag ma-feel na ko nga na problema, ay magpalit na kong ice cream. Mag-celebrate me. Kay kabalo ko, nasayod ko, nga kanang mga pagsulay muligon sa akong pagkamalahutayan together with my family. So we rejoice in times of trials. Hallelujah. It will make us a better person. So the Bible is full of people who could have been victims, but because of their persistence, they become victors. Ang Biblia, puno sa mga tao, ngaunta, biktima unta sila. Pero tungod kay malahutayon sila, nahimo silang madaugon. Hallelujah. So, in closing, doon na ito yung istorya, mahitungod atong farmer nga one day nawala yung donkey. Yung donkey mo na ang iyang kung sa ito pa nakaroon kanang truck mga kargahan sa mga iyang mga harvest. Ana. So, nawala yung donkey. One day, sa tanto niyang pangita sa iyang kasilinganan, ilang nadiskubrihan nga nahulog ang donkey sa katong balon nga giabandon na bitaw nga balon. Kanang wala na gigamit ka balon ba? Tingali, naugahan na, wala na tubig. So, giabandon na siya. Kaya lang, wala gitabunan. So, ang naitabo, nahulog dito sa kaadlawang donkey. Unya, sa din nakita sa tagiya ang donkey nga to sa ubos, ang donkey parting singit-singit, alam, bisag unsa na lang ang tingog nga. Hindi mo kabalo kayo sa tingog sa donkey. Nga nung pakaig tabang. Ana-ana siya. Mura magahilak yun siya dito. Ilalong sa balon. Kaya nahulog siya niya. Murag medyo napila yang yang sa katiil. Napiyang yang sa katiil. Pagkahulog niya. So kasi siya singgit o tabang ang donkey. Ana bitaw? So pagtanaw sa tagiya, siya, yung saw man ako pagkuha aning akong donkey nga. Tuwa man sa laom kayo. So, huna-una niya, abandonado naman yung baluna. Unya, di naman sa niya makuha yung donkey. So, huna-una sa tagiya sa donkey, at tabunan na lang nako yung donkey dito sa ilalom. So, nagpakitabang siya sa mga silingan. Patabang at tabungan, tabunan ang balon. So, nangabot ang nagdalag mga pala. Hala, tinabangay silang tabon. Pirmiro ang donkey kasi siyagit. Siyagit ang donkey. Kay maigo masasayuta ang ginalabay dito. Yung taon-taon, natingala sila si silang tabon ng mga tao, uy, nahilo man ang donkey. So gilili nila, paglili nila, uy, nisiga ilang mata. Kaya nakita nila, matagyuta nga ilang ginalabay dito sa sulod sa balon para itabunan ang balon. Muigo sa likod sa lawa sa donkey, ang gimo sa donkey, iyang ginasawilik niya. Unya dayon, ginatamakan niya. So kanayuta mo, maabot sa iya ha, gikan sa mga pala sa mga tao, iya lang ginya sa wilik, unya, gitamakan niya. Sa wilik, tamakan niya. Sa wilik, tamakan niya. Hangtod nga, halos na puno na og yuta ang balon.
Ang gihimos dagke gisawilik unya gitamakan niya, gisawilik o gitamakan niya. Hangtod migimaw ang ulo sa dangke sa level sa yuta unya migawas ang dangke. Nagka-enjoy siya. Murabag nagpasalamat siya, murag nagdayag siya sa Ginoo kay nakagawa siya sa balon. Now, unsay leksyon nga makuha nato dinhi? Gikan ana nga dangke. Sa kinabuhi sa dangke, bisag dangke siya, nakadiskubre siya. Oh, nga bisag ang intensyon sa mga tao nga tabunan siya, matagyuta nga maabot siyang lawas, iya lang gisawilik unya gitamakan niya. So nakaingon ko ba, in this life, sa atong kinabuhi bitaw, we may have a lot of dirt nga ginalabay sa atong kinabuhi. Pero ang susi dinhi to survive is to shake it off and step on the top of it. Mao ni ang nakita nako sa dangke. Oh, dangke siya, pero power kay ang lesson ba about persistence. Oh, ang game mo sa dangke, gisawilik lang niya. Ang mga yuta gilabay sa iya, unya gitamakan niya. Kung ikaw gakoy, ani pod ang atong kinaiya sama sa dangke, nga kung unsa may ipanglabay nga lapok sa tuwa, we just shake it off. Atong balibaran, di ta mo give up. Mulahutay kita, bisag unsang matang nga gahasmag sa atong kinabuhi, unya ato siyang himoong stepping stone. One day, you will raise higher. One day, you will level up your life. You will level up your life. Hallelujah. Listen, God can turn your test into a testimony, your mess into a message, your adversity into advancement if you do not give up. If you are persistent, your test today will become a testimony. If you are persistent, your mess today will become a message. If you are persistent, your adversity today will become your advancement tomorrow. Amen? If you do not give up. So being persistent in a painful trial with joy is not just a suggestion. It is a necessity. Oh. So then yung si James, be of good cheer. So then yung siya, ikalipay kung naipagsulay. Buti pasabot niini that being persistent in times of trials is not just a suggestion, but a necessity for us to win in this life. So, don't give up. Don't quit. Keep on persevering. There is great power in persistency, in persistence. Amen? So, akong deklarasyon karong gabi, natabangan ta sa Ginoo nga mahimo tang malahutayon. Hallelujah. Unsa man ang dasmag sa atong kinabuhi, dili kita bisan maghuna-huna lang mo surrender, dili kita. Bisan maghuna-huna lang mo give up, dili kita. Ngano? Dako kayo ang giandam sa Dios sa unahan para kanato. Amen. Mao na nga true leaders have persistence. Amen. Ang next nga part ani is all about passion. I will share it to you next Wednesday. So please come early. Tell your friends, sulti na to sa atong mga higala nga ang atong online every Wednesday, nindot siya, makatabang sa atua. Ato silang imbitaron to come and join us in our viewing. God bless you. I declare shalom, every one of you. In Jesus' name, amen and amen.